So, yun ato ang tubagon ang tawag ining question sa ato ang namo gyud nag-send sa ko og tawag ining message concerning sa kanalagi daw nga pagbalik-balik og pag-ampo or pag-recite nato sa Sampos nga Rosaryo, ilabi na kanang maghimaya ka Maria kay syempre ikakuan gud na sa ato alang tawag anong first 5 mysteries nato is 50 or 53 repetitions na sa ato ang tawag ining pag-recite every month pa nila is yun usa daw kuno nakasupak sa giingon ni Ginoong Jesucristo sa San Mateo kapitulo 6 bersikulo 6 hangtod sa 8 nga bawal na kuno ang pagbalik-balik, wala na mabantayan, bawal na kuno pagbalik-balik pag-ampo, pero wala nila tawag ining mabantay kanang giingon nga bawal ang pagbalik-balik ug paglitok sa gitawag og mga samang mga pulong, wala nila gitan-aw ang vain nya pagkahuman kadtong nga repetition. So buti pasabot mamahimong bawal ang usa ka tawag ining prayer, mga mamahimo siyang vain repetition. Mamahimong bawal nga mamahimong vain repetition ang usa ka gitawag pag-ampo kung kanang mao pag-ampua is walay pulos. Pero ang question kana bang paglitok nato sa makadagang higayon sa tawag ining angelic salutation or kanang Hail Mary or Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, kana ma-include ba na siya or ma-appeal ba na siya sa giingon nga tawag ini nga vain repetition? Ang ato ang tubag is dili. Nga naman kay pinakaunang rason di gid mahitabo na ang pulong sa Dios kanang gisulti sa Dios mamahimo na siyang vain or mamahimo na siyang gitawag nga walay pulos sama sa pag-ampo sa gitawag og mga pagano. Nga naman kay again basta pulong gani sa Dios dili gid na mahitabo nga vain. Question kana ba maghimaya ka Maria is kuan ba na tawag ining pulong ba na sa Dios? Yes. Kanang word nga Hail Mary or Ave Maria dili na pulong nga ang anghel lang mismo ang naglitok ana, kung dili mga pulong nang agilitok sa gitawag og anghel sa atubangan sa mahal nga birhen nga gustong ipalitok sa nagsugo niya. Nya kabalo man ta og di nato malalis na ang nagsugo sa Dios ni Anghel Gabriel nga maglitok anang pulong nga sa mahal nga birhen ang Dios mismo. Di ba? Ang Dios mismo. So pag mitag maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, kana sa gitawag og nga pulong is dili na mahitabo nga mamahimong walay pulos. Nya ang yawa ra ang tawag anang ingon nga walay pulos kay para niya ang pulong sa Dios is wala magyud ni pulos. Oh, yon. So mo nang kita mga Katoliko, every litok nato ni anang moong pulong nga para sa ato pag-ampo nganuman kay ato ang gilitok, gisubli nato ang mga pulong nga gilitok sa Dios pinaagi ni Anghel Gabriel dito sa atubangan sa gitawag og mahal nga birhen. So maunay usa sa gitawag og mga dagko nga gitawag og mga rason. So pinaka number 1 dili mahitabo nga walay pulos ang maghimaya ka Maria kay ang maghimaya ka Maria kanang word nga Hail Mary or Ave Maria pulong man kana sa Dios. Ikaduha nga tawag ini nga punto dili na mahitabo nga gitawag og walay pulos nga naman sa hinungdan nga kanang maong gitawag og pulong nga mao nay gustong ipasubli. Nga naman kay ingon pa sa mahal nga Birheng Maria San Lucas kapitulo 1 bersikulo 48, ingon niya, sukad karon ang tanang kaliwatan magnalan kanako og bulahan. So buti pasabot sa unsa man sang paagiha nga nganlan siya og tawag ining bulahan. So walay laing perfect nga ato ang talamdan or perfect nga ato ang gitawag og sundon gawas sa pulong sa gitawag og anghel nga gilitok dito sa atubangan sa mahal nga Birheng Maria nga gikan gid mismo sa Dios. So mao na nga wala mi mag-create og amuang kaugalingong pag-ampo gawas sa nakasulat sa balaang kasulatan nagilitok sa gitawag anghel nga gikan gid mismo sa Dios nga maong gitawag pulong. So every Catholic nga mag-recite ni anang maong Hail Mary full of grace sa kadaghang pabalik-balik nga gitawag na citation, gibalik-balik o gisubli-subli nato ang pulong sa Dios nga gilitok sa atubangan didto sa gitawag og mahal nga birhen. So di gyud na mahitabo nga mamahimo ng vain, mahimo nang gitawag og walay pulos kay kung ingon wala na gitawag og pulos sama ra nga giinsulto nimo ang Dios nya blasphemy na. Pulong sa Dios ingon nimo nga gitawag og walay pulos. dako nang gitawag og binuang mo na kitang mga Katoliko mahitabo gayud nga taga-adlaw ta maglitok og balik-balik ni anang maong maghimaya ka Maria kay kanang maong pulong nga makapahupay na sa kaligut-gut sa Dios din hinato ngano man kay gisubli nato ang pulong mismo niya
ato ang gipahinumdom niya, gimahal nimo ang tao, Lord. Mo na pinaagi ni ana, gipadala nimo ang maluluwas, pinaagi ni ining maong gitawag og babae. So mo nang di gid mahitabo nga sukat ng pag-ingon nga maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, nga gitawag og balik-balik sa San Marcos kapitulo 6 bersikulo 6 hangtod sa gitawag og 8. So kanang giingon din nga vain repetition, mga walay pulos na nga mga pag-ampo, sama sa mga nga pag-ampo or mga gitawag og mga pulo ang gandalitok ni adtong mga tawra. Yan, kini mga pastoy biya sige ra sila balik-balik og pag-ampo. Praise the Lord. Nya sila pag-create anang ilang pag-ampo. Nya di gini mo tawag kaning mabasa sa gitawag og Biblia ng ilahang gitawag og mga pag-ampo. Lastly, kana manggong angelic salutation kanang maghimaya ka Maria or Ave Maria Gratia Plena, equivalent na sa gitawag og salmo. Kanang tawag ining mabasa nato sa balang kasulatan, salmo nga gisulat ni Haring David. Mo bitaw gianggaan na siya or ang term nga ginagamit ana sa mga early fathers, the angelic psalter. Ngano man kay ang mga fathers kani adto, ang mga Katoliko kani adto from 1st, 2nd, 3rd hangtod sa gitawag og 10th century, instead inay gitawag og mulitok sila sa salmo, ilang ginalitok ang tawag ining angelic psalter na maunang gitawag og kining Ave Maria. So, buti pasabot, samtang nag-recite ang gitawag og mga Katoliko og maghimaya ka Maria, equivalent na. Mas taas pa gani sa pag-recite nato sa gitawag og salmo. Atong salmo is pulong ng ni David pagpasidungog sa Dios. Kanang angelic psalter pulong na mismo sa Dios nga atong gibalik dito niya. Nga siya mismo ang nagtudloan na dito kang Anghel Gabriel kung unsa isulti nimo ni anang maong gitawag og babae. So, mo na, di ba? So, but pasabot sa kaniadto nga panahon ang kanang salmo, hilig ra ba kinabulitok ng maong mga sulpot ana? Ang salmo hilig kay mulitok ana. Psalm chapter 23 verse 1, the Lord is my shepherd. Ginalitok na kapila na ginalitok-litok sa gitawag og mga sulpot. Anong ilang man ang gabalik-balik og litok? Nawala man gisulti sa balang kasulatan nga balik-balikon nimong tawag ka ng litok ng salmo. Ngano man. Anong ilang man ang gibalik-balik kay sumala pa nila kana pulong na sa Dios. Kunya pagkahuman kung mulitok ta sa maghimaya ka Maria nga klarong pulong sa Dios, mali na, sayop na para gitawag og nila ay usan na kada kong gitawag og Ginoo. Okay, so mooti adto ang unang gitawag og tubag. So mo nang ayaw mo kailad, ayaw mo tawag anang palingla ni anang gitawag og mga tao nga nanudlo og mga butang dili maoy gitudlo sa gitawag og simbahan nga gitukod ni Ginoong Jesucristo gikan pa sa unang siglo hangtod karon. Ano man kay ang sumpay ana is mahimo gitang kaliwat sa bitin. Kay di abiyas balang kasulatan duhalay nga kaliwat sa babae, kaliwat pud sa gitawag og bitin. Ang kaliwat sa babae magtawag og bulahan sa mahal nga birhen. Ang kaliwat sa bitin kanunay gyud ang mudaot sa babae nga mao nang mahal nga Birhen Maria. Kana dong tawag ining pulong nga ug bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Sumala pa sa ato ang tawag ining mga higala nga mga dili Katoliko, usa daw kuno na ka blasphemy. Ingon pa nila, matod pa nila. Iyang problema kana manggong pulong nga matod nila, ang sumpay ana mahug nagdili angay. Ngano man kay kana manggod daw nga tawag ining bulahan ikaw sa mga babae nga bulahan man usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ato dong ginsulto ang Dios ana kay natawag na gud daw tawag ining si Jesus at ato pagada ng balik-balikon. Yang problema aning mo ang gitawag og mga tawhana wala makabalo sa teolohiya ug rason nga ginalitok na sa mga Katoliko. Nga naman pinakauna pag may magutag og bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus, until now ginaprofess nato nga kining inahan ug anak dili gyud matangtang ang iyahang relasyon ug ang iyahang gitawag og koneksyon. Ngano man kay nagsugod ang relasyon ug koneksyon nga madayag nga makita sa tawag ining mata sa tao sa dihang miingon ang gitawag og bahal nga Birhen fiat ingon pa niya, be it done unto me according to thy word. So buti pasabot sa diyang mulitok ta nga bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus atong giprofess ang tawag ining pagkamaupobsanon ug pagkamatinumanon sa mahal nga Birhen sa diyang miingon siya motuman unta dinhi kanako sumala sa imong gipamulong. Ikaduha, ato ang ginaprofess ang tawag ining kabubuton sa Ginoong Dios nga diin ang iyang anak gitawag og mahimong tao.
Mabito nga bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Nganuman kay ang unod ug dugo nga gigamit ni Kristo sa gitawag og pagluwas nato ug pagbuntog sa gitawag og kadautan, nagikan kana sa dugo ug unod sa iyahang gitawag og mama. Kay wala man toy biological father nga to ang Ginoong Kristo. So buti pasabot, dili ka na mamahimong blasphemy. Nganuman kung blasphemy na pagbugal-bugal sa Dios. Pagbugal-bugal ba sa Dios ang pagsulti? So mala sa nakasulat sa balaang kasulatan nga kining mo ang bataan na ay koneksyon sa gitawag og kining iyang inahan. Unya, bisan pag nahimugso na nga itong Ginoong Kristo, bisan pag dako na itong Ginoong Kristo, bisan pag namatay na o nabanhaw ang itong Ginoong Kristo, nawala na ba ang koneksyon niya ngadto sa iyahang gitawag og mama? Dili. Maunang ginalitok na to always kaning bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus, kay gipahinumdom nato sa Dios kita mismo nga Lord. Nagpahinumdom taniya nga nagpakaubos ka sa imong kaugalingon, misulob ka sa dagway sa ulipon, nahimo kang gitawag og sama namo nga ulipon. Kung makasabot ka namo Lord, kay nahimo kang sama namo. So buti pasabot kanang pag-ingon nga bulahan usab ang mahal nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus, paghatag nagpagsimba sa Dios nga nahimong tawo. So dili na mamahimong blasphemy. Ang blasphemy din ha kanang magbugna og tawag at mga pangunahuna supak sa esensya ni anang maong pulunga nga ang Kristo ug ang Maria hypostatically united. Buti pasabot dili gyud mahitabo nga managbulag. So mo nang magkatawag ko aning ato ang mga amigo nga sulpot, ngita gina sila tawag anong pamaagi unsaon nila na pagligar ng maong kamatuoran nga gisulti sa balaang kasulatan o giadapt o gidawat o gitudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So anak bante-bante ta mga higala may igsuon kay yun. Ang bitin maningkamot tinaon sa unta pagtukob. Niya pinaagi sa tawag anang mga ilang mga malamatong mga pulong matukob ang atong kalag ug maadto sa impyerno. Manang di ta pwede makigbatok ni anang maong babae kay ang babae kanunay gyud magbadaugon. Kay sumala pa sa Dios, pagadugmo ko niyang imong ulo ug ang ikaw usab katong bitin katong yawa magapaak sa iyahang gitawag og tiod.